Kinato ebanghelyo brief lang nga history o sa brief history. Kibawa naman ta nga si Jonas mao naka-convert sa mga tao sa Ninive. Ug si Jonas usab ni dumili siya pag-adto didto ni Ikyas mautong sakay siya barko, gilamoy siya sa balyena, dako nga isda. Pero naipamagi ang Ginoo dito sa giluwa sa Ninive. Utungod niini nagwali si Jonas sa Ninive, ang mga tao na convert. Kaya ang mga tao sa Ninive badlungon apan sa pagwali ni Jonas na convert ang mga tao nag-usab. Pero si Jonas wa sa malipay nga ang mga tao na convert sa Ninive. Ngano wa sa malipay? Kaya ang mga tao sa Ninive kontra man ni Jonas. Okay? Kontra sa mga tao ni Jonas. Muna si Jonas kinahanglan iya sa i-convert ang gagulingon. Unsa unya pag-convert? Kinahanglan ka mao sa mapasay.